palo ko sa kuwan oy, buang oy. O man ko kaman, pagtarong-tarong ko gakaw, palo ito. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan ako na po di Jinbers. Nagkuhan mi sa mga ginayhay gahapon dia. Mo nang ipainitan. Hi guys. Pagmatay hinay-hay na pod. Anong sasawa-sawa sa hinay-hay? Tulad sa'yo, kung na ni sa edit. Kayo. Star pa ko na hindi na. Good morning guys. Nakaligo na sa mother oh. Kaya po naligo. Siguro na sa edit. Kibernis. Manuroy tama. Oo, magsurit ta. Again, sorry kuno ta sa tamanuroy. Sino na sa edit ron, kibernis. Na kuno kay date ma. Lamay ka kuan ma din nga bulangoy. Katong bulangoy nga tunuan. Oo, balangoy. Nara ba tay lubi? Pobre. Basig na kay og Bernice nga na may mang dulog na nagikag bukid. Bali na. Ug na upalit ta ma dya magkuan ta magsinog. Ulagi ka nang mag Sinub. Okay lang na sunog. Tunuan ba? tunuan. Oh, kailan mo nas mamagtunuan. Kana na din mo suoton di ay. Pag-ilis og short ito kay bati na mo short eh. Pwede na. Ikaw, short lay lisi. Butil nung nabayo. Lako na. Pero dyan talagang gagito. Muna yung mong batadason. Nuno kang isa kong pailison. Hindi lagi. Ay na Pati, pagbuot. halin mo pa. Pagdali na ba? Kana dahil suot. Nga suot ba? Mukhang tao. Magbuot man siya. Buot. Desa diri na kay bana kay magbuot. Medyo pa dahil. Isip ito rin na natay bana kay mamay magbuot. Pagilis. Sa ganahan ta. Ug di sa ganahan. Pailison ta. Siyempre ako ay masunod. Madugay na. Kay piskay mo lakaw na. Hindi nga pagilis dito. O, di ba? Muna eh, mga isos. Kuya mo yung mga anak ba? Nanan ang pupugali sa papa ni mo. Nga na pas papa. Aw, liwat di ay. Ay, isos good di, junior. Mo na. Ay, magbuot. Ako ay magbuot. Sukugin siya, di man junior good. Kanan, putos papa nga magsikat pa siksi ma. Kaya ako di magkuhiling Si Junjun kay, ganahan magpinasiksi. Muna, samot sa mga tao din nga. Bila ko nung katikse. Sa kurantay ang suoton ganyan, din ako mag-ilis kay kapoy mag-ilis. Ito ako mag-ilis kay kapusan ko mag-ilis-ilis. Kalit lang maging pag-ilis dito. Ang lakaw mi guys, matumig kuan, merkado kay tabo man ron. Ngita ko nung may kananay bulanghoy kay amo ko nung nga. Ang agon sinuban. Kung narapan ni Lolo lang, no? Pinso na. Dalibitan. Nasa papa ni mong pautan na. Pa. Pinsin ko nun ni Lolo. Pinsin ko nun ni Lolo. Naninangitas pensyon ni Lolo, asara. Asa naman to? Isang may nagkumkum. Jalebi lang oh. Huwag mo tingog. Sana maglakaw na ta. Sana kamera ko na yung mamalit dito dahil si mama dari rin sa Dari mga ako sa tusikod. Kailangan masakit ang ako. kamera yung mag-ngitaw ka ng kuwan. Kabitin. Kan karon guys, tapos Bernice. Nigo. Pangkuan ba? Pangtilag. Palit na ginamos. Ginamos nga bulinaw ba? Ha? Ginamos nga bulinaw. Ay, ginamos na buli daw. Lain mo gutong ginamos nga alamang. Lain mo po ng bulinaw. Kaya ka nang ginamos nga isda ba? Way balanghoy te. Kamuti rin. Hala, panano mo balanghoy. Kaya way baligja. Itong panangirig. Itong panangirig yan. Pakang ganiga. Taka. Yung kag... Tuli, mahal ito ba? Madyo naman makatilaw giring ni mo gi. Wow. Naglamias mangga. Datang mangga. Oo, pag isa ka kilo gani, dagkuman. Ikising natin dahil. Hindi nino. Oo. Dali siya nga yung nga dapo. Naala ni siya sa kanang baliong ba mo ng gato. Isa? Ikaw good. Duha ko na tayo, libre kita. Hala, ay malugi ng negosyo. Wala na ko'y ginansiyang tagiya. Isa ra kay, ako ra may mukhaon dahil. Hindi sila ang mga mangga, ako ra may naog mangga. Doon siya, tiber ng tao. Isa nagikanting mangga hati. Negos dahil. Ito din tawag. Sa kabilo na ni.
kilo. Isa. 40. Pwede po 50. Oh. Asa, nakakalita ang gamaw. Salamat. Mati. Gracias. Kamu nagnagmangga, paano magmangga? Hindi ka mananong ka. 36 po. Oh, 56. Saka Bidad ka. 40 kapin. Oh, 25. 45 taon na. Up. Wadyo daga mo ang gipangita guys. May balangoy. Karong tabuwa kay mingaw man, wa may mga baligjang lagot mon. Wa pay saging. Mingaw maron nga tabuwa guys, wa may baligjang mga lagot mon. Kami tatugnay. Bulangoy kay labon ug napay isa ka. Ubi dito nabili ni Sino. Kanina wala mo lang yung luto uno. Haripod. Naikan pa umaha, gusto mo ka kagmaha. O may mga balanghoy saging ma. May balik siyang mga lagot mon. Mingaw marong tabuwa, wa may mga nagdulog ikan sa bukid. Pagkaunsa. Init na init. Kaya na miss bye guys, nakauli na mi. Diyan nagbuwan. Taligsik. Nag-announce sa kuwan si Biko nga baranaut kuno ugma. Baranaut kuno ugma sa alas 6 taman sa alas 5 sa hapon. Hey guys, namay bula akoan guys. Tundan nga. Dan. Hilaw-hilaw. Wa magamo ang tojo dito, bulangoy man tato amo ang tojo. May balanghoy. Hilaw-hilaw pa day kuan masaging ma. Hilaw pa. Pero mahinog pa man eh. Kaning mangga tamis ni karang kahumot. Gikan og kuan negros ning manggaha. Negros, di ka dedoy. Oh. Doon sa kulay. Kung saan yung pagdungag lang? Isang katapos ang ipon. Kumay? Pila man ka tapusin yung agad. Puno. Ay, puno. Higdatan ko kayo. Dalap niya po. Dala pa ipon. O, di mo lang katapos mo. Mix na nga mong kuan guys, dinangag. Bugas sumay ug bugas mais. Ikan sa doon katapos, imong ihapon, yung tapos. Duha ra ni ka mais. Di mo na Indian mango be? Ang baho? Ha? Isang day na Amerikano. Dili Indian mango, gilat ta. Aslom! Aslom day! Kinaway. Day! Dalawa ko ko day. Alam ni kuan pangpaku sa ku. Ikaw lang napakito. Pangkuko sa? Ha? Wala sa kay. Basta kay. Di na ko maniuto kaya nang busuga ma. Mo na nanuris merkado nga sige taglingkod. Ito na lang pasak din si Lola datong kuan gid ani ka tiktoki. Cheers. Di po. Sikog lang tao niya. Sikog ligay dito sa... Dahil nangaon dito niya. Nay, babay siksik. Isa na siya. Taas takon. Tayo naman. Muli giyato sa merkado ng iman sa yung putik. Katong tiguang aglakaw. Ganyan yung aglakaw. Kaduhasan na ako. Ngahuna ba? Wala na sila. Sungkod. Kaduhasan na ako. Tulubot siya rin. Lingkod siya rin. Nanang bukag. Humana rin. Wara-wara ba? Tulubot rin. Buang ba yung hana ba? Nakalimot siguro to siya nga nakakuan siya nakasaya. Dito pa na short pan ka bahala. Nakapantiro day. Napagtiro man. Grabe, mura na mong get. Muna yung excited yung mga merkado. Di ba? Hindi na. Lakaw-lakaw. Ang saman nga nakakita man siya. Bot-bot di ka na dyan doon sila makakita gingato nga giwas-was sa nina kitang panty. Ayos mo. Iguwang na, kunot na. Pare na sa Amerikano nga akong nakita. Sabi ka upa na ako eh. Akong amiga ba, diya isa, kuwan merkado, nagtulog. Nano day ma? Nagsakay sa tricycle. Yang tiil, di pangkungkong niya inaana. Nga. Wami kay balo na, dako man kayang puro, wami kay balo kato din nagsinam, itlog dito nagbitay ko. Iwan pa na akong kauban. Nagtupad din. Tanawa. Kuwasan. Tanawang Amerikano, tinawag ito. Tanawa ko, uy, ginuok ko Maria, pagkatinawa na. Wala na ito, Amerikano nga, bay. Natigil ang pangatawa na nunod, Amerikano mo. Nagsinawit lang day. Itlog yan. Kaya ilang mo sa kuitin nang tanawa ra. Gusto mo, kasinaw. Pagkala ko, uy, sit, ginuok ko Maria,
Kataas po si Itlubay. Tawag na ako. Naglayat ba yung itlog dahil naglayat? Sinalag itlog sa Ano merkado. wala? Dako man kaya yung purol na dako kay tanan yung purol bag buka ba? Dako kayo na wa man din siya brief. Laina. Buta sana, tingnan ka ba? Klaro ba? Ano sa mga Amerikano mo man nag-brief? Sabi wala tigulang ganiwa nagpurol. Pero meron naman dyan ka makakita, ma. Ako na na. Ako gipunit ni nang Parehas ko na itong tiguang o. Manjo kay nakita, dis ma mag-itlog ng merkado. Sa naol. Kita na dis ma mag-itlog. Pagkatawa lagi ko niya. Iya bang kauban dong kay. Bata pa kayo dong mga Yes, 16 tumuyab. tingali o yes tumuyab 16 pa yung edad niyan sa bata. Sa babae. Uy, ng Amerikano la, para kadlaw adlaw nakita gito. Di kana yung purol nga dako kay bukaw niya. Pataka ra ka lingkod ana. Wa ni mo ni bawin nagkuan na David. Ay, lalaki kay. Di na maayaw ka. Naggayag lagay diri ang kakilid. Sinawa lagi. Rubiya, tulaga ba? Ulbahisan ni mula. Pagkatawahan mo na mo lagi, nanulod ko sa merkado, perting katawa na mag-inan niya ito ang mga amigas. Ngayon sa mo, pagkabaitan, kita lagi may itlog sinaw. Katawahan mo na niya, sure mo nila. Klaro. Bo, dagan kay kong mga amiga di mga tindira, ilakuan, buang, ingog ko siya. Nanglinda man ko doon, ay, kanali ko na. Tawa na ako ng sura. Paano ako sa Amerikano? Tigulang ako. Eh, di mo pang ipapasawas lolo ng merkado, kita na Itlog. Adlaw ka kita la. Ha? Murag itlog sa, kana bang, kuan ba? Sunoy. Itlog sa baka na naglaya. Ay, bro, yan eh. Wala ko ka. Uy, klaro naman. Yung ganina, pag nang nakita ng tiguang nga ni waswas. Anak ko po sa sandikanan nun. Plastar pa ko dito, sandik pa ko dito. Uy, una ko tiil. Tanaw ko si Laklaw. Walang ko dito, wala ko tauga. Kasi ko po nantang itong mga dagang kayo hindi kong hitay. Buwa nga. Mopi, pag-anan ako. Magaling ka na ipantin, saan pag may pantin? Magbanga nga ako, murag tiri ko. Ay, tiriko unsa na langgam. Ay, pero ko ma, Langgam sa nun taon na la. Uy, Klaro na. tiriko kuno na lovebird. Nagbanga nga ko lagi. Tiriko kuno lovebird. Kalibog tuloy si Mingko inaminaw ninyo. Di okay ra mong suway gingan na kung kanang lugar mo nang Wala kailan pang mo. ang good. Kanang kailan mo ba? Musuway ka. Kuli na hindi. May buang ko pa ba? Buang. Lalo buang. buwang ko na slow lagi. Ay, kabul. Basta mga tawa ng mga asto, yata buang lagi. Di lagi mauwaw. Ang guwapo. Ang guwapo. Wala buwang nga mawaw. Ang guwapa di. Ang laki nga maghubo. Laharan ng laki maghubo. Ulo, laki na pod. Muna magkalangan, nagbitay. Nag-ingon dito. Katawa lagi ko. Ang magtanong sa Japon to. Kasi na kong katawa pag ulit na ko subayan ako yung papa. Di mo sa mga tanaw ka. Hindi ko nalaman, hindi ko tanong naglabay sa mga tubangan. Hindi nakita, di ka man nagbitay Uy, ma. ang yang ang laylay ang itlog nila ito ako. Hindi mo din patawon. Buta sana ni mula sa malalaoy. Pirulay. Buang. Buang. Kuya, mas mama na na, nakita Ah, na. kadaghan mo mga buang among sa kadyo ko ng buang kay. Katong ka isa susidad ka. Palok ko sa kuan oy, buang oy. O man ko kaman. May iwa kang matakni. Pagtarong-tarong ko ka palok ito. Yan. Buwang ma. Oh, palok ko sa buang oy. Dabay lang ka. Dabay lang. Doon naman ko gianaw. Bagab, idagpanan niyo yung priso na. Katawa tong mga tanod ba? At dahilan siya ng buang. Nandiyo ni Jukad na buwang, hindi mapaluan ko. Para ito sa Mindanao ba? Buti ba namang isusurin, mami, di atubang ni. Giduol bitaw mi sa buang na. Bilang mi nga. Ma'am, mga ikong kape, ma'am. Sige mo, sige inom sa kape dong na rin.
Iyang kamot ba iyang kamot ba ipunta mo strike mo. Tingali na kuno. Ay, si Trin. Puro buwa ba pati sa una katong na may pisin Facebook nga gingnan siya nga. Uy, buang kawa kay utok. Papa sa una. Bakit sumba ko na si Papa? Kailan manang ba? Manang dito Mindanao. Patarong-tarong pas manang dito kuan sa isa ka bitaw ng babae, isa ka bitaw ng buwag dito ko. Lingko dito silang bangko dali sa kanta-kanta. Ikaw manang, unsa man na isa buang. Ikaw ka na og ka na og, di ka na og. Dali ko man na og kay amo ning balay. Nangan ko na. Naman na no, bistano do. Dito tawag nang ang tanong dito. Ikaw lang tawag sa tanong din ang makuha na. Yan na kung mismo mga tanong amo mga parente mga mga tanong. Lila ko ng balay. Nangan ko. Gawa kay ila ko ng balay. Di siya gawa day nagiging da pa dito day. Babae na buang. Buang dyan na. Hindi na ito ba dito sa Mindanao lagi bago pa makuha to.